Shalom and welcome to our timeout session. Today we'll be talking about being fair, a character trait which is very applicable not only in our household, in our families, but especially in our workplaces. So before that, let's have a quick prayer. Lord, we'd like to thank you for this time. Thank you for allowing us to learn more about being fair or fairness inside our workplaces and inside our network of connections. Lord, I pray that you allow us to become better workers, better people who do work, especially as we do the best work that we can, excellent work, and how we play into the team dynamics in each team na naa mi. So Lord, we thank you for this time. Allow us to learn together in Jesus' name. Amen. So atoang main verse for about being fair sa Proverbs chapter 11 verse 1. "A false balance is an abomination to the Lord, but a just weight is his delight." So, as you know, in the previous times, in ancient times, a balance is needed to weigh, especially katong time na it's more on ang weight value or a certain trading, wala sila digital scale but rather naa sila ibutang in order to counteract, to justify if tama ba ni siyang na weight. If kani accepted as 10 kilos, dapat mo balance out ni siya para exactly 10 kilos. So as you know, even kana mga timbangan na ginagamit nato karon in kana na type of payment sa karon or magpatimbang ka sa bakal or unsa ba, naay way to really adjust it. Mismo mopalit gani ka sa og timbangan sa mga malls or kana mga hardware, naa sila gina-suggest, "Sir, dili pag-adjust," kung asa ka mohatag og allowance or movement towards whichever direction imong gusto. And so naay changes, and that's why when you say false balance, it means nagapangati ka, nagapangilad ka in order to get advantage of something. But a just weight, kanang fair, tama, it's his delight. Meaning he sees that, he recognizes that, and he is honored. Pag gina-honor nimo siya, ay gitan-awng Ginoo sa kuha, therefore di ko mangatig. But this does not only limited sa transaction basis, pagpalit o pagbaligya. But it's also a balance between kanang lain-laing mga setups like team dynamics, workload, it could also pertain to kanang responsibility, chore work, pwede nyo ma-apply. Whichever setting naay balances, and if we do not recognize nga maging just ang balance of work and responsibilities and even pay, kanang unsay gi-promise by the employer dapat mahatag sa imuha, and whatever gi-promise pud nimo sa transaction sa employer na kani klase na trabaho ako ihatag, kani na integrity, kani na loyalty, it should be given sa kana na promise, na contractual agreement. And so as we study about more about fairness, naa tay values diri na different types of transaction. So I want to discuss this kani karon, kani mga lain-laing types for us to be guided na naa tay four different types, which is essential na ma-learn na to even sa ato mga questions unya. So naa tay four kaning you, ang first is you lose, I win. Kaning sa fairness, ang second, I lose, you lose. You win, I lose, and then last, you win, I win. Okay, so let's go by this one by one, and for us to completely understand, mas naa tay better idea, let's understand this to the dynamic of a game. So, naa koy game i-present sa ato, and this is how the game goes. Okay, so naa tay apples. It's an apple sharing, apple division type of game. So, ano ang rules, okay? First rule nato sa game, half of the group gets an apple each. So, for example, kung 10 kabuk sa group, ang 5, that's the half. Naa sila 1 apple each. Okay? So, ang objective, ang second, is you pair up with someone with no apple. Mangita kag someone out of 5, 5, mag-partner ka sa ilaha niya. For that round, so multiple round siya, kamo mag-transact. Okay, so kaning rule? You divide it to however you like. 50-50, 75-25, 90-10, 95-5, 45, 55, whatever division yung gusto. Basta tungaon nimo. And ang apple represents a one of the fruits na dali lang because it's not messy. You can immediately slice. Kung tungaon ninyo, dali lang, and then tungaon ninyo or one-fourth, it's easier to slice compared sa other fruits. So let's use that as an example. But kani ang rule. But if he rejects katong partner nimo, Walay makakuha sa apple. Okay? Walay makakuha sa apple. So, binti din na si mind, 50-50 may, but para fair sa duha. Okay, mabala to later on na kung why that's not a good idea or nga nung na ubang tao dili inana. But basta i-reject niya, wala mo'y apple for that round. So meaning ma-cancel. If ikaw ni apple, di niya dawaton, cancel, pati ikaw di kakaon. Okay? So inana ang idea of this game. Dapat mo transact mo para makakuha mo something. At the end of the round, the other half who didn't get an apple initially gets an apple for transaction. So, pag once completed na, let's say na pair nga wala nakatransact, nag-disagree sila, wala sila nakita gwapo na concession, wala sila nakaabot og deal, napay uban nag-abot og deal, and then for the human na tong round, katong 5 na wala kadawat og initially apple, siya na pud makakuha apple karon. And kailangan lang mo transact na pud with others. So, when you think about the game, sa strategy nimo, pugso nimo siya kung kag ang if you really want to win, gusto jud ka 99-1, di ba? Kay dawatan lang kaysa wala, di ba? Of course, kato ikaw pud gusto mo daw, di ka gusto 1. Or what if play safe ka? Okay, 50-50 ta or 51-49, whatever it is, it's up to you how you want to run it, how you want to execute. So let's talk about this one first. On that game kind of perspective, kasi you lose, I win na type of mentality in fair, when it comes to being fair, unsa ang iyang mahitabo sa iya ha? Okay? So, si you lose, I win, gusto ko mapildi ka, kay gusto ko madaog ko, he chooses the least amount to give in order to get to have the best or the biggest part sa apple. In terms of chores, siya po tong gusto nga hayahay. In terms of trabaho, workload, bahala na magkandalisod ang uban. Basta ako ay win. Ako relax ko. Ako dili bugat ako ang trabaho. Human ako dayon, human ako paspas, then relax na ko. Bahala na nalisod kaayo inyong kahimtang. In a family dynamics, napoy inana, you lose, I win. You are all here to serve me, na inana family member, di ba? Napoy uban mga papa or mama inana na na ako sa family, ako ang inani, dapat ako magbuot, you serve me, kamo in this setup, kamo magluto, kamo maghugas, kamo tanan, basta ako I'm here to relax, you're here to you to administer sa ako mga needs based on my position of the family. Regardless of anak ka or parent ka, napoy ana dynamics. It's a you lose, I win when it comes to fairness. Okay, ang you lose, I win, he wants or she wants closest to 99%. So kung makapag-trade ka ani with Apple, gusto siya pinakadako iya na share and then the other one would be 1%. So natay mga tao inani ni mga tao who are like this in terms of mentality, whether they are aware of it or not. Okay, mag-manifest ni through these ways. Number one, you lose, I win mentality. Ang best case scenario siya sa iya pag human sa game or pag human sa pila ka rounds na i-run for the game, he or she might be the richest or most favorable position. May top ranking siya, pinakanindot, or kung in terms of responsibility, pinakahayahay siya, pinaka-relax. Gadawat ka pag sweldo, okay gihapon na compensation, but nobody enjoys transacting with you. Di sila ganahan because you are, klaro kaayo, you are there to either get the most or have the least responsibility. Inana ang imuhang mindset. Ang worst case scenario, if inani ka, wala nag-succeed imong gusto, you are poorest. Because wala makitag transact og apple sa imuha. Because they don't like it. Pero imong gusto, ikaw ang manguna, ikaw ang lamang, ikaw ang more than the others. This is the you lose, I win na type of mentality. Okay? Sige. Now, let's talk about the second one, the I lose, you lose. Okay, this is the type of fairness na idea or mindset na bahala na mawala ang kwarta, bahala na mawala ang sale, bahala na masunog ni, bahala na na wala tay makuha or wala, no deal. Basta kung dili ko madaog, di po ka madaog. Panablahay ta. Okay? In the same way, nanap po na sa trabaho mo, hayahay kay siya, hayahay po ko. Wala mo buhat ana. Or kung bugat kin trabaho, dili ko kay lugi kay ko sa iya ha, dili bugat yang trabaho. So di na ko buhaton akong dapat buhaton or I will match down. Kung sa kababa ang responsibility, katuro po ako meet para sa me. And pagkasapan ko or ang focus man to sa ko, si kato man lagi be, di man lagi kayo hago yung trabaho, ako lagi hago ako ha. Nga na idungag na sa kuha. O di kaya, You don't want any type of added responsibility. Say away ka, bahala ng uban magkadalisod, basta ako. Basta ako kay dili ko mudawat kung di sila mudawat. Mudawat lang ko if kami tanan mudawat. So you lose, I lose, bahala ta. Same same dapat tatanan, pildi tatanan if we have this type of setup kanina game. So sila tong willing na gusto ko the best pa sa kuha. And if di niya makuha atong hatag akong gusto, nobody gets anything. Wala na, bahala na, wala apple tatanan. Okay, wala apple. You lose, I lose, you lose. So kanitong mindset who are easily hurt, who are easily affected, who are easily emotional, nga dali lang kaayo na mawala opportunities or ma-destroy ang naa diha na available options because I lose, you lose ang iyang mentality. So ang best case scenario sa iya ha, when he or she plays this game, makakuha siya deal. But again, well, hindi ka na makapagtransact ang mga tao sa imo ha. Because you're willing to burn bridges. Burn bridges is a term na you're willing to destroy relationships if wala nakuha imong gusto. Willing ka to destroy everything. Yung, di ta, bulag na ta, wala na ta. Okay, or destroy na nato ni. Mapasin na mi, hawa na mi and this kind of relationship. That's the I lose, you lose. Ang worst case scenario for them is they become the poorest sa game. Kay wala man, pirmi man lose ang ilang transaction. Wala sila makuha pirmi nga apple. But they are filled with regret while blaming others. Regret sila, kaya pili sila, si kani mangud ba, si kato mangud ba, di siya mudawat, kani mangud. It's always blaming other people, blaming circumstances in life. So that's the I lose, you lose. Okay, ang third, si you win, I lose. Okay? You win, I lose. You may begin to think, "Ah, kani nindot." It's a servant type. You win, I lose. Now, I want to share with you, it's naa pod siya downside actually. But first, let's talk about this. You lose, I you you win, I lose means closest to 99% for you while closest to 1% for me. I want to get a deal done. But gusto ko pabor kay para sa imuha. And this type is willing kay hatag 99% sa iya, only 1% sa imuha, or in a work setting, dawaton nimo tanang trabaho. Ah, sige lang, okay lang hayai sila basta ako jud ang whether a sense of pride or a sense of accomplishment, lain tag motivations, but you want to be on the losing end na ikaw ang luoy, ikaw ang pinakadaghan og trabaho, ikaw ang pinakabugat og load, sila bahala na, hayahay sila. Now, ang best case scenario siya, kay naay mabilin some for yourself in this game. But everybody loves taking advantage of you. Take advantage na ka. Okay, take advantage na ka because kay mentality nimo murag sugot na naman jud ka, whatever mas kapangit sa situation, basta sila hayahay sila. Gina take advantage na kanila. Worst case scenario is that wala na nabilin para sa imong sarili. Let's say pirmi 1%, 1%, wala jud nihatag 5, wala jud nihatag 10% sa imo or 20 or up to 49, pirmi 1%, 1% nga take advantage sa kanila. So wala jud mabilin para sa imo ha. You're frustrated and you feel hurt kay take advantage ka. So wala ka nag wala jud nabilin para sa imo ha. So meaning naa pod disadvantage pag inani ato mentality wherein in this life or in this game, when we are taken advantage most of the time, we begin to have a neglect of our duties to ourselves, meaning not enough for yourself, not enough for your family, not enough food. I mean, kung 1% apple ang pirmi makuha, I mean, dili ka mabusog ng apple nga 1%, kamay ra kaayo na. So, you begin to feel a sense of kanang naga think ka about self-pity, na kay frustration, and all these things. So, I want to propose to you the best one, which is you win, I win. And this type of mentality gets the deal done, wants to get the deal done, but favorable para sa tanan. Mangita siya best case scenario sa tanan. So you win closest to the percent you want for you, but closest to the fair percent for me. So this the answer to this one, dili ni siya actually 50-50. It's depending on your need. Mao bitaw ang sugod diha, you win. Ang una is gusto ko, asa di gusto nimo? Gusto kong 75? Sige, let's gusto ako gusto na ko close to 40. Pwede ba? Nata sa 60-40, 60 mo, 40 ako ah. Para daog tang duha. Okay, kinahanglan ka ni and I know you want the majority of it. Let's find a good ground. Depende kung asa ang win. And kung para sa iha, okay na ko 30, makomplete na to ako ang 70 last time. Okay, sige, 30 mo ah. 70 ako, mas better sa ako ah. It's a you win, I win. Mangita tag best case scenario na fair ta. And fair doesn't have to be 50-50. It has to be the best position for that person and best position for you. And a you win, I win, if inana tong mentality tanan, there's always kaning second picture na naa diri nagtinabangay. We help out the weakest link or the one that carrying the most in our travel, atong journey moving forward. Ang best case scenario is have plenty for yourself and most would still love transacting with you again and again because nindot ka makitransact because you are looking towards unsay mga panginahanglan niya to find the best position for that person. So ganahan sila ana. Ang worst case scenario is that some avoid you kay di sila ganahan makipag-negotiate sa imuha because dili ka simple ka negotiate with because naga-try ka learn more unsay best situation niya, how to help that him or her. But katong nagatransact sa imuha, they keep coming back. Kada ang sure diha. Katong nakatransact sa imo, magbalik-balik. They like transacting with you, they keep coming back to you. Pag naa poy deal, next round na pud, mag-una na sila sa imuha makitransact sa Apple because you are fair. Because you want them to win at the same time that you are winning. Okay? So again, let's recap. You lose, I win. I lose, you lose. You win, I lose, and then you win, I win. I'm telling you, ang by default kita tanan who transact. As someone who has dealt with, ako personally, with multiple organization and business structures and have consulted and assisted others, almost always ang mentality is you lose, I win. That's the default. Or I lose, you lose. But majority is you lose, I win jud. Meaning, di ko mo trabaho ana because that's an added burden for me. Or dili ko gusto makipag-transact ana because lugi kayo ko. It's always for yourself. It's always looking to find transactions na ikaw lang ang makabenefit. Ang challenge diha is nobody wants to transact with you. Labi na kato mga tao, mabalaan man nimo ni, this manifest in multiple places. The way they ask, the way they complain, magsige reklamo, the way they sige hagel, tanang butang paliton masing candy i ano jud, gusto jud niya na best deal possible. Wa ni hangyo, wa ni hangyo, wa ni hangyo, di ba? For us who transact with clients, eh, medyo kapoy ning inana, sige transact ang tao every time gusto niya mo magsigig pangayog hangyo. Ang gi-deliver nimo na service nindot na kaayo, ngayo gyapon hangyo. And naay inana na mentality. It does not only translate to sales, even in chores, responsibility, even in family. I lose, you lose, you will know this person kay daghan kay siya na burn bridges. You will know that daghan kay siya kalaban, daghan kay siya gina naglagot siya ani, nanluod siya ato, nag-away sila ni kato. This is the I you lose, I lose, you lose, lose tatanan. The you win, I lose, they are manifested usually in people nga in the dynamics of being fair, sige lang oo, sige lang dawat sa responsibility and wala niya ginapasa sa uban. This is also a lisod pud ni siya because later on you will find this person having self-pity or magreklamo publicly, mag-complain, kami na lang pirmi, kami na lang pirmi, na siya mabuild na resentment with others. But the best one here is the you win, I win. And akong prayer and akong hope that in our journey together, that we become you win, I win type of people in our small teams and our departments, big departments as a whole, atong big teams as a whole, because in this way, kita tanan will have a smooth transition moving forward where na equality and fairness in the levels we are comfortable with. So for me, ang level comfortable with, especially for a transaction or responsibility, is just enough na mahuman nako siya on time, but not too easy enough that I will not learn skills or things I need to learn to go to the next level. If pirmi na lang hayahay, then we are not in a best position for us to move forward. In the same way, in if we are into sales or transactions, you win, I win means we find the best situation para sa atong mga customers or para sa atong clients so that they win, and because of that, we also win because they keep coming back to us. Okay, that's what the fairness is about. Again, that's Proverbs chapter 11, verse 1. So here, our discussion questions. It talks about yourself, it talks about your team, and I want your honest opinion for us to have a conversation on how we can become better as a big team. Thank you for your time. Enjoy your conversations. Shalom.